Lisod na kaayong panahon karon uy, mamaligyan na lang tagyuta ug balay. Murag tanan tao, ahente naman. Saya sa buntag, sige ko post online. Mangitag buyer bisan usa lang unta. Pero pag-abot sa meetup tripping, mas daghan pa ang ahente kaysa buyer nga tinuod. Ang uban sweet kaayo mo istorya, murag amigo pero komisyon ra di ay giapas na. Apay mo ingon sir tabangan tika, pero sa ulahi ilaron ra di ay ka. Nganong ingani naman ni karon, bisag asa ko mulingi puro na lang broker. Murag negosyo sa tanan ng real estate, apil silingan barkada ug ex na ko ahente na pud. Daghan na kaayong ahente, daghan pagit kalong nga walay lisensya. Ang buyer ahente, ang paryente ahente, bisan nasawa sa buyer ahente sa DI. Napon saan naman ni uy, grabe naman ni murag tanan gusto instant kwartahay. Ikaw naglisod pangita klaren, pero lain ang mo komisyon sa imong halin. Naapay uban sige recruit murag networking na ang style sa negosyo. Apil diri sir dako kag income, pero ikaw ray kapuyo no pangitag bayer. Usahay mawatan na lang kag gana, kay imong effort murag kawatan ra. Ikaw nag-process, ikaw nag-asikaso, pero laing pangalan ang nang-asa deal. Naapay buyer nga sa gig hangyo, murag libre na lang ang balay o biyuta. Unya kung makuha na ang presyo, kalit lang mawala, sinson ra ka. Tinotabangi intawan mi, mga legit nga naning kamot lang. Kay lisod mahimong tinod karon sa kalibutan nga puno sa iladong paasa. Daghan na kaayong ahente, daghan pagit kolong nga walay lisensya. Ang buyer ahente, ang paryente ahente, bisan nasawa sa buyer ahente sa DI. Naunsa naman ni uy, grabe naman ni murag tanan gusto instant kwartahay. Ikaw naglisod pangitag client, pero lain ang mo komisyon sa imong halin. Mamaligyan na lang taog balay, nagdagan pa atong streso kasakit. Pero padayon lang gihapon, kay basin ugma na aragyud tinuod nga bayer.